Niingon ang unang Juan 4:16 nga ang Dios gugma. Tinuod gyud na nga ang Dios gugma. Kay gugma man siya, mahigugma gyud siya. Dili siya mahimutang kun dili siya mahigugma. Niingon ang Juan 3:16 nga gihigugma sa Dios ang kalibutan nga tungod niana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron dili malaglag ang tanang mutuon niya ug naa na hinuoy kinabuhing walay katapusan. Nahigugma siya ug naa siya'y gihatag. Gihatag niya si Ginoong Hesus sa kalibutan aron mamatay alang sa kalibutan ug mohuman sa kaluwasan didto sa krus. Niingon ang Roma 5:8 nga gipaila sa Dios ang kaugalingon niyang gugma kanato nga sa mga makasasala pa ta namatay si Kristo alang nato. Mao nga gipakita sa Biblia kanato kining dakong kamatuoran. Napadayag ang gugma sa Dios sa pagkamatay ni Kristo. Usa ray gisulti nako karon. Nakagusto ang Dios nimo ug nahigugma siya nimo. Gisulbad na niya ang tanan natong problema ug gibuhat na niya ang tanan para nato. Wala na tayo buhatonon. Mutuo na lang ta sa nabuhat na sa Ginoo. Mahinumdum unta ka nga ang Dios gugma. Kung moingon ka sa Dios nga makasasala ko, andam ko, o gusto kong mudawat nimo, maluwas ka. Malipay dayon ang Dios ug malipay pud ka. Ang Dios gugma nga nagpadala sa pinangga niyang anak. Nahulog ug nadunot ang tawo, apan gipadala nimo ang imong pinanggang anak. Gipaila sa Dios ang iyang kaayo ug gugma kanato. Nga sa mga makasasala pa ta, namatay si Kristo alang nato. Tuo lang niya, di ka malaglag. Maimo hinuon ang kinabuhing dayon.